Title, Nag-shortcut ni Pa. Adunay mag-ama sa usa ka panimalay. Ang iyang anak nagsugod nag-eskwela. Ang amahan, pag-abot sa mga oras nga alas 12 na, naghulat-hulat sa gawas. Pero natingala ang iyang amahan nga nanguli na ang tanan, namingaw na ug sirado na ang eskwelahan kay duol ra man ang eskwelahan sa ikatulo lang nga balay gikan sa ila. Natingala siya kay ang iyang anak wala pa moabot. Miabot ang mga 10 minutos. Natingala siya nga nag-happy ang mga bata, tulo ka buok nga mag-classmate, isa na ang iyang anak. Iya dayong giingnan. Anak, nganong karon pa man ka nga gaina ra man ang panguli? Papa, oy, nag-shortcut me!